I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Don't break my heart, Abigail. Sherika. Gusto kong may bawas si mong tubaga. Unsa naman lang kung dili, ha? Jeric, unsaon naman lang kun. Kung bisan sa tanan nimong gibuhat alang nako. Dili pa gihapon ko makaton sa pagmahal nimo. Mangutanan sad ko. Ngano, Abigail? May lain na bang nanag-iya sa imong gugma? Di ko na. Should I stop loving you then? No. Say no, please. Jeric, At least, give me a false hope. Kay bisan dili pa ka na tinuod. Ako pagyapon kang tuwan. Jeric. Ingon na tagakamahal, Abigail. Lisod man tuwan. Apan ikaw pa lang ang bugtong babae nga gimahal ako ug sama nini. Ikaw pa lang ang bugtong babae nga akong gipangyaban ug gigugod, Abi. Bukod gyud. Nga nalidagan day ko. Wapa. Come on. Let's drop the topic. No sad stories, please. Just happy ones. I love you. Huy. That's one happy story. Could you at least pretend you love me too? Bisig karon lang. Pagpagod vibes. Unya, pawas to ka. Say it, please. Jeric. Pretty, please. I love you. Say it back to me. Sige na. I love you too. Shit. Ay! Jeric, ano? Sorry. Sorry, Abi. Wala ko tuyo, ah. Shit. Ako ang mihangyo ni mga mulito kanto, pero God, wag ko magdahom nga maugato ang epekto. Ang epekto sa imong pag-ingon. Murag mihunog makadiyot ang akong kalibutan. Do I sound corny? Dako. Ha? Wa mo agi gamay? Dako gyud. Oo. Mamatay ta kung muhunong og kalit ang kalibutan. Mao nga, sige na. Paandarag balik ning sakinan. Og palihog lang ha. Ayaw pagkalit-kalit og hunong kay mapakong ta. Ako bisag kapila pa ko mapako. Basta diha na nimo. Okay ra. Layo pa ba ta? Ha? Bay? Murag... Kaihion ako. Mihuno na gali ta ganina kay nangihi ka. Nga kaihion naman sa pagkong. Ano sa tabi? Kaihion na dyan ko. Ay antong sana diha oy. Bahala ka diha. Ano man bitaw mi uban ka? Kaihion naman kayo ko. Ay problema na nimo. Kung makaihi ko diri, maproblema kag apil. Kay manimaho man ang sakyanan. Manimaho man eh. Buhar ba ni? Can't you just stop talking? Magkalagot ka na da? Sa'yo pa kaayo pero gibisit na nimo ang akong muntag. Lo! L-U-H! Lo! Huh? Wadyoy lami. Salamat ka! Huh? Pasalamat ka! Huh? Pasalamat juga! Kabantay ka! O di ka magpasalamat? Na, bangga na tata! Pasalamat juga nga wak ka duga ah! Kay, nagsingin man kong saba-saba diri. Tanawa, hilong kay sila si Abay Andi, o di na! O ay tingog-tingog! Ha? Di kung sa ka na sila diha, no? Kalbakuta! Abay! Natug ka? Tubag ba? Kung natug na ba ka, basig nagkinuutay na mo diha. Abay. Natug si Dina.
Tingali makamata si mo kasaba. Oh! May namdam ka nang magkinuutay yun. Tubag sa likod sa nasakpan sa... Ayaw ba? Ay! Last lang dyan ha. Last na akong saba-saba. Hunong sa lagi pibig. Nihin ako. Ay! Sa baal yun di mo ay makalagot kay ka. Ay, salamat! Makaihi na dyan ko! Kaniyot lang ha! Ah! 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 Di nila ko sa dool! Supakuta! Ah! Ay, sa maglili ha! Makita mo yung kay taas kayo! Taas kayo! Gibusaw mo tingali ko. Kayo ko sige. Ay! Amo ni, dinahanis ka bugnaw sa panahon. Kay, kadlawon pa man good. Bugnaw kayong aircon sa sakinan. Yee! Oh, hoy! Hoy! Ha! Wapa ka mamagpagi! Hoy, baby! Wata ko! Ay, ko niyang biyahe! Ay! Ah! Gibiyaan niyo ko! Balik ba! Balik! Salpa ko! Ta! Ah! Abay! So funny! May kukun siya sa sakyanan. Nayus-yus ang yung shorts sa iyong pagukod. He's so Baby. funny! Pero wa ko malingaw si magibuhat sa mga amigo, Feby. Oh, well, you don't have to. Ako na may naglingaw-lingaw, good? Balik. Balik ko na to si Abay Marcelino. Later. Paunungan ni sakinan. Manghihisap ka? Kung di mo balikon si Marcelino, manausig ko. Oh. Unungan ko nga akong higala. Ingon ni Ana ang matuod nga panaghigala, Feby. Way laglagay. Way biyaay. Ikaw, nakaila ka ba sa matuod nga kahulugan sa pong panaghigala? Pero kung nakitawa, pero gilak yung ko ani. Mingaw kayo din sa kong gilaktan. Kung may abat din ni Ron, ay, mana makanaan yung ko kaon sa sila nako. Huwag yung makatabang nako. Kaya ako ramang usa. Ah! Abat! Abat! Dagat! Sakiran! Oh, may sakiran nga nagpahingo din eh. Ah, para! Para! Arap! Arap! Para! Oh, magpatong ako! Ops! Para! Febs, ganun dali kami hunong. Sinita po. Di na. Wa ba ka maunsa? Wa, pero nga nang may hunong manakalit. Ang unggoy! Kalit ka nagpatunga sa kalsada. Ablay! Amaw ay. Have pity on me! Maluwi mo! Ah! Sakyan ko ninyo! Ungo! Nayungo! Nahadlok ang buwang! Oh, akong ablihan. Oh. Feby, palihog kong anak. Later, kaya nalingaw pa ko sa unggoy. Mama! Mama! Lola! Lola! Feby! Tama! Fabs, it's not funny. Open it na. Mga spoiler. Unlock na. Abay! Ah! Abay! Abay! Kamog dyan lang eh! Takay ka! Ngayon ibiyahan mo ko ninyo! Lain kayo mo! Oh, others mo, others! Ah, makapay ubos mo! Yang giumutang ko! You deserve. Deserve day, ha? Kireo! Oh, pahiran? Ay! What was that? Ano ba tagipahin? Hindi mo sa kunaong, ha? Kamawa! Unsa to? Salva ko!
kuta. Ang akong ihi kanino. Nga akong nakuptan kay midagan kagalit. Dagan ang baan nga gukod ko nimo. Ho ba. Deserve. Bastos ka, hugawan! Bastos! Salva kuta. Oh, niya na ta. Finally, naabot na kita. Oh. Nakatuog man din siya. Muna nga kalit lang na hilom. Oh, kuhaw na ko ang iyang seatbelt. Oh, kadula siyang nauna ko. Kanindot niyang hakan. Oh God, pugi ko. Kay gamay nilang yun kaayo. Ughagan ko na siya. Jerry, Oh, Abigail. Oh, duol kaya ng imong naong nako. I know. Excuse na. Abby, Jerry, can I kiss you? Jerry. Makausa lang. Aron mabati ni mo kuno sa kainit ng akong pagmahal. Please. Just once. Ug kung dili ka makaon, may mong dili na ko nimo tagton. Unsa? Can I now? Jerry. I'm gonna kiss you now, Abby. Kuptan ni mo ang akong naong. Kung pugan ko nimo, pugin ako. Please. Do it now. Or never. Jerry. Sabton ko ba nga miyoyon ka? Jerry. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!